Natin ang ating mga boodle fights. Hello? Ito, boodle fights, oh. Ito, guys. Ano yan? Ano ba? Ito, guys, oh. Hello, guys. Ito, guys, ang anak na kasi. Ito na siya. Nagpila ka minutes, uy. Ito na siya. Ito pa. Ay, talaga na kamera. Ito, guys. Sasawa namin. Rice cooker. Kung ano, sa doon. Kain na tayo, kain na tayo. Ibilis, dudong. Kasi, Ako anak, kita dyan. Kasi yun na pag guys. ang sarap. Wait lang, masarap. Ay, bilis, ibim kami. Muli ko siya. Ay, dalang, ay, siguro na to. Bites, dress. Hindi ka mayroon kung kulang ah. Dia ka nag-MM. Ito na di sa di ano. Eh, ano, wala na iso. At sana ubos, guys, lahat. Sa Di ba? Naubos lahat, guys, oy. Oh. Ubos lahat. Eh, si Jericho, guys, bumalik pala siya. Akala ko tapos na. Akala ko tapos na. Oh, di pa pala. Oo. Tapos na. Abi abi ng bata bi kay ano tiwas Giselle kaon. Sa minam sa kukuan. Sus, kinsa man to diri nga.